Dali, pumusas mga yayagin mo. Asa mo gusto? Kamu ba? Asa sa tani? Mga palpak yung kayo mo. May parehan ni mo palpak. Asa mo tani? Asa sa mo daw nasan? Kamu ba? Wa mo may mga uyab no? Wala uyab niya. Ikaw ba magsikag ini nga wa mo iya mo eh. Ikaw, wa mo gikakasway jog case kanig babae gani. Mo lagi pero karong kayo na. Anin nyo masayran ba? Kung unsa ko ka maayo mo diskarte. Mo dami nimo kay magpasaksi ka na mo. Ay dili lang Oy, kita saksi. paminaw sa kung imong ipakita na mo kung unsa ka kamay mo diskarte di mo to kay ngano. Nagguwa nga abot na kag 56 edad ni mo ya. Oh, yun. Oh mo lagi. So sa 50 anyos na ko no, 56. Ako nagipangandaman. Ako na nagibubo ang tanan. Gibubo. Boy, kung parte lang po kanang, kung parte lang po diskarte bay no. Kung parte lang diskarte ako hindi ko kabintahang diskarte bay. Na labaw na ko. Puro anagi mo na ako yun. Oy, ang may nimo bato no, doon na magkakay babae nga diskartean. Na, May pwede lang mo doon kay basi ari tumaibog na mo. Mao na. Bisaw niya kani makatingin na mo. Oo. sus, mo kay gidata mo ba? Karon saksi mo ba kay bisag na mo. Gigi kuyo ka na Ang kuya na bay kung kay diskarte niya, kami mo sugton. Mo na dakong imposible. Mo na gingon dakong challenge. Dakong Okay. challenge. Ikis lagi mo kay basta ako lagi pili. Sa ato pa di ha makiindi ka na mo. Makikinsa di ka na mo dai. Oh, bitang gidata mo ba? Ay, bantay Okay, bitang ha. basig mauwawan mo ba at tubangan sa Kunyara, lami-lami na babae na. sobra pas lami. Anak iglawas oh. Uya, Coca-Cola body. alam mo na. Mo sakoy. Ito ra to makita basta pagtali mo kaya yan. Kung lang gid imong sugton day. Na ako tanan dili ka maglisod. Kay itsuraan adunahan. Sus, ikaw, totong ba? Ayaw gud pag ingon nga hitsuraan, ti pareha mo gud mo hitsuraan, pero kaya pagdali nga inyo kung papilion, kinsa kung pilion ninyong duha kay mas nindot man na magdugay-dugay kung pili kay para sa ba nga kamong duha jud pirmi na kumakit-an kada adlaw. Ganahan mo ko ninyong duha gud. Mo kanin. Ayaw ko na siya gyud og anang ayaw padala palaom yang istorya niya na. Oy, unsa palaom? Unsa man asa man ani ID ka na kanang. Nagkasag dugirman, dukbuk. nindot din imong babae, may kay dunay gwardiya mga iro. Nasa ko ba nasa ko kanang gwardya ba? Ay, binanggaw diha, di ngoro ba ka nga kitang tulo mag-diskarte ni. Ay sa. Ma'am, tatay pisot. Tatay bisat. Ako si animo koy bisag asa suroy pirming mangukuy. Alim mo koy, tatay bisat. Ang ito bot, di ba dugay na ta? Di. Ay silugin. Ay, dugay na may nagkaila ba? Hindi na boy pagpak ay. Alimot mo. Ma'am, kisa kay nga nimo? Janine. Kisa na imo ni mga bodyguard. No. Uy, ayaw mo pagingana kay bisag ingani lang ni sila. Suraan biya ni para sa Turahan lagi pero mabakan ta na. Ayaw Sa man ma'am. matitangos. Mulam nagtilapog ko tayo kaning buo ni. Uy, ayaw pagingana kay humot kay nang ana. Ari sa kadiri ma'am, mura sa nagluknog tae. Uy, ayaw sa pagingana kay humot kay na. Kumot lagi buhok pero bahog naong. Uy, tama ba unsam gitoyo niya Ay, dire? di ka na na. Di ba ako dugay ako na ituyo ni mo? Ayaw na paminaway ay ha, Ma'am Janine. Ikaw Janine. Paminaw sa. Ako dai janin. Og maminaw ka nila tabar wa ka maminaw sa imong pagkatao. Yan na lang be. Come on. Paminaw. Ako Ma'am Janine, ako jud kay gusto ni mo. Ay, sige, Ako kay gusto niya man. Amo ba purti mo ko lawgaw kay mo sa. Ano lang? Nang sila ma'am na. Nanguyab sa sila nakadugay na kayo. Mo. Kita mo na. Nga wala pa ko gisugot nila kay gusto sa kuba nga kanang sinunduha ako makauban ka na. Di wow. Wa ka mga hayrog iro. Wala ko nang harog iro oy. Ma'am, pwede mo sabihin mong uyab nimo kay dagam sa kaulitawom sa mi. Ulitaw sa mi. Ay, di ay sa. Ay, di ako may nagdani niyo. Dapat ako magbuot. Ay Silvi, kamong tulo manguyab sad mo. Uyab sa mi. Kamo na lima. Kami lima. Ano na lang be para di Ma'am, ko mag. sakto na isang tama kay gwapo kay ko. Wapo siya ma'am pinupisot. Ay, Di, kung ari ka na nako ma'am. Way kapakyasan puro sa bili palpak. Ano na lang be para di ko maglibog. Ano na lang para di ko maglibog. Sa may gusto nila. Pati? Ernesto, hulog. Kami ako si ma'am. Na to si Inday. Ano na lang para di ko maglibog. Oh. Oh, para di ko maglibog kay noon. Nakauyon man ko ninyong lima. Ay puro mo mga itsuraan. Ano na lang, bagay mong lima. No. Minsa to'y mahabilin,
mo ya ko pili. Ana lang. Ganon. Ha? Bati part. Bati, re saman. Are. Re. Sige noon. Ikaw, kana, stop. Ay, sige, kita mo, una. Wa mo kay pares, ma'am. Pasagdain na sila, ma'am. Ayun, ikaw na lang pili ko kay tapsa. Ari na ka dire. Kung saan na to sila nga nangabunog naman to. Bahala ko sila, ma'am. Kay tanawa ilang mga dagway, ma'am. Mga bunog na kay dagway. Ay mo hat. Wait tapsa. Oh, sige dali na ari tapsa. Ay, tanari, ma'am. Babae lagi diri lagi. Kita naman siguro kinuangan ani di ay. Gida tumboy balpak. Katong palpak dai. Kita may gibunuan nga atong kita may palpak ayron siya may kritik. Di ni mao pre nangabunog ta. Kato man to kula taon kay ingon man tong babae nga. No. Mo iya sugton yang anong wa man sila apil grambol re. Nata. Grabe. Kuya. Grabe sa Mia eh. Bay, balik ka, bay. Ayan, kawan man. Bay, baka. Ay magkangano yung mga gidato mo pay. Ay, sabay mo na mo, grambol. Manalo rambol. Perti mo uga na mo, yang ano kani apil sa rambol. Ikaw ba? Kaya na mong naong tungod sa pagrambol. Hindi pa yung guba ni Dad. Salat. Usan ni bay. Malargo ba